Wow, ninduta na yan yung Boracay, uy. Hala, muna ni siya ang kanang view sa Boracay. Lami aliguan, uy. Tama yun kayo ba? Nagdala kong salbabida nga pato-pato. Di na ba kong kabaho mo lang, uy. May nang natay salbabida kayo matuta sa laom. Dili ta malumos. Tistingan doon akong ligo, be, kung okay na ba? Wala ko suga, wala mo siya kung pato-pato, ay. Sakyan daw na ako, be. Hala! Ninduta, uy. Wow! Ay! Ninduta sa Boracay, uy! Wow! Lumian, liguan diri, no? Sakay na pagkukutro, be. Dak, dili ko ni mo ilubos, ha? Balag di ba ako kabalong lang, uy, Dak? Pinanglan imo dyan kong tarungon paglutaw-lutaw, kapasig malumos ko. Guwato ko sa laom, be. Kay gwapo dito sa laom, bay. Dili ko mabalintong dito sa laom, kay laom naman. Guwato ko, be. Langoy, Dak! Langoy! Nindot ka, uy. Balik ka mo ko, be. Nindot ka kayo, bay. Sige, Dak. Langoy na punta, Dak. Ninduta, magsigig swimming, oy. Kapoy, mapod kayo. Murelax na tadak. Matuta dito sa may balas, kaya magpalubong-lubong na pod ko. Kapoy naman kog langoy-langoy, oy. Palubong-lubong na pod ko, Biki. Gikapoy naman kog langoy-langoy, oy. Magkub-kub ko kanang lubungan ako, kanang magpa-relax-relax ko ba kay kapoy naman sig langoy-langoy. Diri ko dapita, be. Kinanan lawmon jud ako akong lubong-lubungan. Kaya aron, pa-relax jud akong lawas tanan jud. Iri. Oh, nindot kayo ba? Kinapoy tubig. Wow! Diri ko maglubong-lubong kay nindot kayo diri. Oh. Ako sa ning lawman tinuod. Aron, relax jud kayo ko unya. Kaya aron, ma-press ang akong lawas. Nindot ng kay diri, oh. Wow. Pinaapoy tubig, bay. Nya, butangan sa akong ulo diri dapit. Okay na kayo. Ini, pahit pa ni. Bidaw, be, mahigda daw ko, be. Butang na ko akong dak diri. Ako kang higdaan dak, ha. Wow! Induta, oy! Kapresko! Pero tayo sa, wala may mutabon sa kuwa, bay? Ay, hala! Tama! Napa to si Juyax? Juyax! Hala! Bunjing! Nagunsa makadiha! Nag-swimming, nagpa-relax kay kapoy man kayo. Sige gantok balon. Dili na po ko sa Boracay. Boracay, gyapon! Sapa, manggani ni! Sapa? Usa pa kasapaan ni nga Boracay man eh. May tabunan ko ni magbalas, Juyax. Tabunan? Tabunan deh ha? Karon ka. Sige, Bunjing! Di, mahigdan ako. Tabunin ako, Juyax. Sige, tabunan na ako. Dugaya ni mamahuman. Oy, dali ada yun. Sige. Isut imong kamot. Sige, oh. Oh, sige, Bunjing. Humana. Juyax, bugat naman kayo ni imong gibutang. Oy, kuha na lang ni Bi. Kay bugat na kayo. Di na ako kaliho ko. Oh. Juyax, kuha na ning balas kay bugat na kayo. Juyax, tabang. Bahala ka na, Bunjing.